Nasaag na sa tadri mga lodi. Asa mani, gabi mani, lami mani. Ay, naata diri sa El Campo sa may Marilog. Nindot king lugar, dala Pabugnaw, madulong pa lang ga-fogs na. Your destination is on the right. Og sa way paglangan, naabot ta diring dapita. Ani, pasaka na mi diri. Og pagsulod pa lang nimo, makita na nimong El Campo. Pasaka na pud ta diri. Og dinhi na mi mo plastar. Pag-abot diretso dayon sa CR. CR, shower, tanaw na to be. Ayun, shower nga. Parang bugnaw ra ba sa tubig mga dol? Kaila-ila dita mo sa among kauban nga si Coco. Coco. Unsa imong ma-avail sa 350 pesos. Free wifi. Yes. Free wifi tapos extension. Ang labot man kuan 12 below 350 per head. 24 hours Di man. ka ganahan na libre na kuryente. Kapay wifi. Nakikuyong nga bata. 12 years old pa ubos. Libre. Ayun. Plastar na atong awning tent. Awning tent nga way makapildi. King's awning tent lang lodi. Money just to make you happy. Ulala, gipalibutan gid mig daghang mga kahoy nga kada gabi mo tugnaw ug huy-huy. Ato na pong ibarog ang balay-balay sa ibabaw. Kung gusto kag ingon ani nga klase sa imong sakyanan, pangitaas ang dodong lagan. Pero time pa kay gigutoman mi, luto-luto sa tagbagongon ha. Aron higopon, supsupon og lamion sa pagkaon. Plastar na amang gipanggutom mga dol, sup-sup bagumon, sup-sup tirada, hala sige sup-sup habang ni kanta sa si Tita Diwata. Hi, kauntag mais. Mi as mais, oy. Sandal mo sana ang ulo mo sa una. Pakiramdam mo sana'y guminhawa. Mga Diri ato sa plastaran para dili mingaw ang kagabion mga dol. Diri pa lang nagsugod na ang katugnaw. Pero hayag mi diring dapita ha. Hello? Og dera, amo nagisugba. Nagtulo na akong laway ani. Ikaw di ka magtuloy mong laway makakita ana. With barbecue pa. Og naapa. Syarog di ka ganahan mo kaon diha. Tempa pa. Ako nagluto pero mungit sa ko diri kay gutom-gutom. Ako isawsaw sa suka nga na sinamak. Tapos na ay talong nga sinugba. Kaon og daghang kanon. Paghigop. Inaana kalami. Ay, kabugnaw diring dapita. Diri lang ni sa El Campo mga lodi. Ako si Cap Lodi. Welcome diri sa El Campo. baby, nating dalawa. Sandal mo sana ang ulo mo sa